RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pangimunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Akong si John, ginaingon, mahal ko ikaw. Apan lisod ang gipangayo mong kasal. Busa dawaton na lang, unsaon, galisod man kong atong pugson. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kuya, dahil ko raw na ito nakuha, day. Happy kay ko, day. Ikaw ray happy. Ako wa. Huh? Wag taon. Pwede magani mong agu. Nya, wa ka malipay. Wa ko malipay. Kaya hangtod rin. Wa pa ko ni mo pakasli. Sabang taong ka, day, eh. Balik na sila ng tapika. Lisod lagi tang makasal. Oh, di lisod. Dili lisod lang. Dili gid pwede. Kay minyo ko. Duha ka do'y kapin pa nga nagkabuwag. Dili man gudi mo akong gipangandoy sa akong kinabuhi nga makiguban og lalaki nga di na ko mahimong bana. Pangandoy gid ako nga mapakaslan ko og lalaki. Ikaw man sad ko, unisulti pa lang kasi nuod nga may asawa di ka. Di ko mahinayag og sugot nimo. Pero imo kong giilad. Nagpatuok ang ulitaw ka. Nagsurugan ko si mong panty. Nga ragod. Kay, mabira pa kong kausa. Gusto na nanghang na ning ako. Kapoy ni mo diha. Huy! Demila! Ay, gusto gud siya nga makasal mi. Pero, lisod manggod. Ug dako bagid og gasto magpaanol. Ay. Abi ko ba kinsa ning niya nga nagkabibag bata? Ikaw man ko din eh. Ay, nag-away na sad mo ni John ng imong bana, no? Bahin sa kasal na sad ang topic, no? O ma, bahin sa kasal na sad. Uoy, mag-away ko nibiya ako sa bahay human ko niya gi-Gerger. Maglagot manggod ko nga inikaw man mo og Gerger. Makauna-una ko nga, dili ko niya asawa. Ay, Mila, dawata na lang yuday nga ingon anak mo. Bahalag dili mo makasal, basta love lang ninyong usag-usa. Mag-unsa man ang kasado, unya di magkasinabot, musangko lang gihapon sa panagbuwag. Basta ma, gusto ko,
nga banag yun nako ang makauban ako hangtod sa hangtod. Aw, kung maog yun ay gusto nimo nga mapakaslan kag laki, aw hindi, buwagay na lang yun nas John. Kay di man yun na mahitabo nga mapakaslan ka anak niya, kay may asawa man na. Muna ilisod ha. Dili magyud ka magkapagkasalaan ang nila kay... dili ka magkapasalaan nila kay Minyo, kamahan. Sawa mo ka na ko inipan, no? Lahab lagi na ko smila. Pasap talaga siya maayo. Ingna lang yan siya nga. Bisag Minyo ka, why asawa nimo nga magsamok ninyo? Kay may gikalib, naman sa nang imong asawa karon. Sa lagtod, okay ra ang inyong panagtipon. Kasal ra kuwang. Ako binisig sige hagsultian na. Suko giziyo eh. Kay ako ra kuno siyang giilad. Nagpatuo ko kong ulitaw. Maong nadasya. Ay, naunsa ba? Aw kun, mao na nga. Dili maayo ang inyong buot, Unsa na gyud inyong buhaton. Aron, mahas, humana na ang problema. Unsa man kay angay buhaton pa, no? Buwagi siya! Kalitan ka, no? Indus Lagi, ng daan bagal. pa ko. Pangita na laglaing babae nga imong uyabon unya pakaslan, puslan man. Papa! Nanay. Noy, kuyawan man lang tani mo eh. Bati kayo. Kalit ka man tunga. Ay, sultihan ko sa amahan ni John ba nga. Kanunay mong nag-away bati naon eh. Kanunay mong giaway si John kay dili siya ang paksal ni mo. Kay Minyo siya. Yan sa may labot ni mo, Noy. Makasulbad ka sa kong problema? Oy. Nga kong gihambin ron, ha? Astilan, kasulbad anak taon ha. Ah, Ako yung makasal ni mo, Mila. kuyawan man tani mo, uy. Bundak ko na eh. Di ba namin? Og hataga, di kang tanggang anak. Unsa, Noy? Oo na, day. Ha? Buti kay mong kahimtang ron. Ay, sagot sa og na nakitipon kag laking may asawa. Kabit ragoy tanaw sa mga tao ni mo anak. Ang tinuod ni Ibyo. Iya, mo rin drama sa kuda. Gusto ko nga buwag ka na si John. Pero dili tiguwa nga sama mo kong iilis. Uy, unsa? Suman. Kabati, tikuko naman ng imo. Idara na gud ka. Ubo na lay gahi ninyong mga tiguwang. Tiko ko, pwede mangilinig ibalas lutang ka na ka. Ko, sayo ka na. Dili tanan nga. Tiguwang na tiko ko nagbunal. Kay kining ako, day. Tuskig banis bulinaw nga bagong kuha, day, ha? Ha? Awa na yung tubangan. Ha? Huh? Kita, palihok-lihok ko na ko, eh. Lihok bay. Tarawa, kita ka? Lihok sa. Lihok sa do. Sulta ko. Katuo kang tuskig kini ako, Kita ka niya, palihok ko na ko. Ha? Dako pa ni piso karaan, day. Diyan ako ikapoy ni mo. Hoy! Asa ka, hoy! Klaro tuod ka ayo nga tuskit Kuya, ang iyahan. saray! Kanaglihok-lihok ang Hoy, iyang saray! atubangan. Unya bugdo ka ayo. Klaro nga dako. Pero, dako man sad ang kang John. Minyo lang siya. Pero dili gid magpakasal ang animal dako nako. Kinila eh. Di man mo pa jirjir eh. Wa mo na siya gana. Di so na sa kang atong pugson.
Dahil kisgot o kasal. John! John! Kinsa marong... Uy, si Milit man ang tawag na ako. Ang babae nga, tugay ng nabiyuda nga, naibog na ako. John! Hapit sa dali sa bahay, oy! May aramay jero-jero eh. Atuon ko siya. O siya akong panggawan sa akong gibati karon. Milit. Mo na, John. Naibaw ko nga. Wa mo'y maayong buotran sa imong kalif-in nga si Mila. Kay gusto maging siya nga makasal mo. Kasta ka? Nahibaw di ay bahin, anak? Oo. Busa ayaw pag-anto sa panagtipon nga way kalinaw, uy. Buwagi siya. O pangitak papay nga musukot ra nga dili mo makasal. Oh, ha? Ako, John. Ako'y panguya pipi. Ako'y ikapuyo. Kay okay ra gyud ko nga dili ta makasal. O busok ba kay ni Mas busok pa man ko kay ni Mila. Kay wa biyay bata nga milusot din ako Kay wa man may makaanak atong namatay na kumbana. Okay ra ba nimo nga tagbawon una ko nimo sa sex karon, Milit? Kajujiro no kay ko. Apan sige magbalibad si Mila, good. Kana, manigusto na ako, Jun. Nga makatilaw ko ni mo. Tana na ito sa suway. Tana tayo, Kino ay ako pagmumungkan. Jun, nang kalamian, kay kilok sa Manila, Jun, sige pa. Tagpawag ko kay Dugay na kay pumakatilok na. Magtagbojog ko. Kagamay pagbakbain eh. Pikot na kayo. Jun, Sige na magwanta. Jun. Dami na kayo. Ako sa dibuo na. Lang ka na. Sige na. Wala, Jun. Grabe ha kita ko kataas, ana. Mo nilami nga nang ibalibaran ni Nilo. Sige pa, sige. Duot ulit. Bay! Minag nabitas! Ang gituos ni mo. Plaster na kilami na kayo. Plaster na. Ara. Gini. Grabe ha, madamay nakalubok. Grabe ha, madamay nakisi. Kasakit na mira. Lamig. Agay. Ayaw ko kiyain. Di ta magbuwag, Jun. May natabo na naman ni Milit. Okay rin siya nga dili may makasal. Busak magbuwag ta. Dili. Kaya kami ni maglib-in ni Milit. Bahala di ta makasal. Basta di lang ko mawa na ako. Ayaw kong buwagi. Ayaw, Jun. Hadlok day siya nga akong buwagan. Ang tandarbaon ta ako nga makag-live-in o babae nga musugot ra nga dili may makasal. May gani kay iya kong ipugngan. Biyaan ko man untag gid siya. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni June, diniling tulumanon. What's the style? Biyaan ka unta style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.